Hello guys. Ating paniod to na guys, nihunas na ang dagat. Atong makita guys, oh. Mo ni among pantawan guys. Nagdiad ko may akong kwarto. Nihawa mi ani guys, dire naman mi sa sala pudyo. Kay agpultahan amo na malaman pong gipikot. Para laging kusugag baon. Mo nang naguba si Jamoy na ingnan aning baon guys, naguba. Walay atok oh. Pero sige lamang kay wa man may nga nahibos ang seawall guys, wa man pod. Nangawa lang pug bato nga among gipangtapok guys oh. Ang tanom natumba na jud. Yun ano jud guys, ang sakit sa baybay. Kung magpuyo tag baybay, ara nagadyong lisura oh. Amo na lang di pahinay ka na lang ni guys. Kay more man po ibawd o maghabagat. Ayay, ara nagadyong kusog yung buto eh. Ako mga anak guys, niingon na jud nga papahawao na jud nga ning dapita, pero anugon man pud guys. Kay wa man pud motor sa sala ang tubig, niara man diri ning pantawan. Ha? Ayay, lisura pag Way tubig ari guys oh. Kaloy sa Ginoo ugaman. Mo nang isig pali sa kilid, isig ka kilid guys sa tubang na idagat pero ug dinhi sa may sala wa jam mo. Kaloy sa Ginoo gyud guys uga. Salamat gyud in town sa Ginoo. Naniud to mi nagkabuagya guys. Kay wa man mapay pagulis kong mister agahong anak ko aga trabaho man. Jesus Ginoo. Aga ko mga tanom atong lodyo pasagdi laman. Sagdira to. Malagi oh, grabe mura na nagbarko, puno kayo kargamento. Bahala na guys sa pati ibabaw, tuwa namuwak. Mga makina ni guys to apo si ibabaw. Ang uban is ubos. Way tubig ani guys oh. Kani si Jagi, siminto naman ni guys pero amo po ni siyang giabunuhan. Kay aron lagi mohabog. Oh, naarag tubig guys. Oh, gilibutan mig tubig guys, oh. Puro hinayhay kay basas baon. Ala. Hindi makita. Pasensya na mo guys, ug maara pilingaw nako karong adlaw guys. O may time og suroy-suroy. Og daghang salamat guys sa ako mga followers o mga viewers. Sa walay puas nilang pag-suporta kanako guys. Bye-bye!